Karon ang edukasyon sa pagpapakatao. Grade 1, Module 1, Aralin 1. Kaugalingon ko, nailhan ko. Tinguha sa maong leksyon ang matun-an ang kaimportante sa pagpaila sa imong kaugalingon. Maila ang imuhang gusto, interes, potensyal, kahuyangon, ug emosyon. Kumusta, mga bata? Si Teacher Lynn kini. Karon, mag-uban na usab kita aron tun-an ang bagong leksyon. Kaugalingon ko, nailhan ko. Apan sa dili pa, aduna ako'y ipakita nga mga hulagway ug sayri kung nag-unsa sila. Andam ka na ba? Sige, sugdan na nato. Unsa man ang imong nakita sa unang hulagway? Correct! Ang unang hulagway, nanglimpyo ang usa ka bata. Sa ikaduhang hulagway, unsa man ang imong nakita? Sakto! Namunyag ang usa ka bata. Sa ikatulong hulagway, unsa man ang imong nakita? Wow, kamaayo oy! Nadula ang mga bata. Sa ikaupat nga hulagway, unsa man ang imong nakita? Very good! Adunay mga bata nga nagsayaw. Sa ikalima nga hulagway, unsa kaha ang gibuhat sa mga bata? Correct! Nagkanta ang mga bata. Atong balikon og sulti ha. Nanglimpyo, namunyag, nadula, nagsayaw, nagkanta. Sige, ikaw kuno, bi. Wow, kamaayo oy. Ikaw, asa man ining mga hulagway ang imong gustong buhaton? Aduna ka ba'y gusto o interes sa ilang gibuhat? Sama kanila, ang tanang bata adunay tagsa-tagsa nga interes, potensyal o gusto. Ikaw, aduna ka ba'y gustong buhaton? Pwede ba nga akong masayran kung unsa ang imong gustong buhaton? Wow! Nalipay ako nga nahibal-an ang imong interes o gustong buhaton. Kasagaran, gusto kini nimong ipakita o ipaambit sa imong isigkabata. Kalipay nimo nga mapakita ang imong kahanas ug kabansay sa ubang tawo. Karon, atong sayran ang istorya sa duha ka bata. Siya si Dina. Siya usa ka buutan nga bata. Ganahan siya nga mutabang sa iyang mama nga mamunyag og tanom. Hilig usab niya nga magdula. Unsa gani kuno ang pangalan sa bata? Sakto! Siya si Dina. Unsa galing kuno ang gustong buhaton ni Dina? Very good! Gusto ni Dina nga mutabang sa iyahang mama nga mamunyag sa tanom. Ganahan usab siya nga magdula. Siya si Berto. Si Berto usa ka kugihan nga bata. Ganahan siya nga mutabang sa iyang papa sa pagpamanday. Hilig usab niya ang maggitara. Unsa gani kuno ang pangalan sa bata? Very good! Siya si Berto. Unsa galing kuno ang hilig buhaton ni Berto? Sakto! Gusto siya nga motabang sa iyang papa sa pagpamanday. Hilig usab niya ang magitara. Malipayon ang mga ginikanan ni Dina ug ni Berto. Mapasalamaton kaayo sila sa kabuutan sa ilang mga anak. Gihigugma nila sila pag-ayo. Unsa kaha ang gibati sa ginikanan ni Dina ug ni Berto? Very good! Sila usa ka malipayon nga ginikanan. Ngano man nga mapasalamaton man ang ginikanan ni Dina ug ni Berto? Wow, kamaayo ninyo oy! Tungod kay si Berto ug si Dina usa ka buutan nga mga bata. Tsada kaayo ang istorya, no? Sige, mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Una, unsa ang pangalan sa duha ka bata? Ikaduhang pangutana, unsa ang hilig buhaton ni Dina? Ikatulong pangutana, unsa ang interes ni Berto? Ang sunod nga pangutana, nganong malipayon man ang ilang mga ginikanan? Sama ni Dina ug ni Berto, nasayod ako nga aduna sab kamoy interes o gustong buhaton. Unsa kaha ka na? Karon atong tubagon ang mga pangutana. Kuhaa ang imong papel ug lapis ug atong pun-an ang mga impormasyon nga gipangayo. Ako si Anyos na ang akong edad. Ang hilig o gusto nako nga buhaton. Hinumdumi nga kitang tanan gasa sa Ginoo. Nga importante atong mahibal-an pag-ayo ang atong interes, gusto o potensyal. Importante usab ang atong pagsalig sa kaugalingon. Angay nga mahibal-an nato ang atong mga hilig o interes. Sayra nato kung asa kita maayo. Himuon nato kining atong maayong gawi o kinaiya. Ato kining buhaton base sa atong gusto o interes. Nasayod ako nga daghan mog natun-an karong adlawa. Sa makausa pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!